Pavilion. Okay. Hello mga bay, pag-usap. Andito na naman kami ulit. Ito yung CR nila. Andyan yung shower. Upat ka buok, no? Oo, Upat ka buok ang shower. Napo na shower sa sulod niya. Mga cottages nila, naara. Isuroy mo. Ibili na, lagi. Wala naman. One. Sige, ate, bilin. Nakuha sa mong payong. Selecta. Halaan, nalom na siguro to sila ba? By the way, thank you so much kang Madam Veron sa iyahang pagpasulod na mo diri. Free! Thank you so much. O kang Ma'am Jenny, thank you so much for the free entrance. Okay. Diri sa Mactan, Newtown Beach. Nya unsa man ni diri ug naay birthday ana? Oo, ma'am, kung Kung naay mga party, pwede diri na sila tent nga dako kaayo. Ug daghan kay sila mga cottages. Diara mga bay, daghan kayong tao ron kay weekends man. So, maong daghan kaayong tao. Okay? Pero mas bibo no hala, kanindot sa bawod. Okay? Unsa may mga kuan ninyo diri istorya? Sa mga payment, sa mga kuan. Okay, diha sa ka. Mura kag mag-report diha. Dali. Sige. Okay. Ikay mag-introduce. Mactan Newtown Beach, naa siya ang mga rides, jet ski, may banana boat, napod may parasailing. So, anytime pwede mo muanhi sa Mactan Newtown Beach para mo rides. Salamat. Nya pila mga Okay. Naming mga amenities diri cottages, natin mga 1,500 beachside cabana, naputay native cottage nga 1,800, naputay 3,000 na tent. Naputay Okay. mga tables and chairs worth 500. Okay, maura to tanan? Maura to tanan. Okay, thank you so much, Madam G. Madam Jenny. Dool na to, G. Sige. Og naa sila diri mga canteen, no? Mga resto bar. Okay. So, pwede mo diya mag-inom-inom, mga light beer lang. Ha? Enjoy lang. Hello. Akong i-vlog inyong beach. Okay ra? Pero daghan mari. Okay. Dayon, asa pa tadapit? Only siya ang sa restaurant. Dahil mo na ni siya maato ta dito. Dili, ari na punta diri sa Pikas. Mo na ni ang last diri mga bay. Ari taagi Pakita. Sige, pakita na to ang view diri gamay. Sige, so naa diri ang mga view na sila yung mga bangko sa diha nga nindot lingkuran para ma-view nimo ang dagat. Okay, so daghan ubay-ubay jud ni nangaligo karon. So dara mga bay. Ayan, nara diri. Nara na sila diha. So dara sila. Uy, puti day ang kuano, puti day diri ang balas. Okay? Amo to asa na dapit di ako mga bahandi. Og mutuyok pa mi dito sa Pikas mga bay. So mo yang Mactan Newtown Beach ila gining alimahan. Ila gining kuan bagi-maintain ang cleanliness, no? Yes. Cleanliness, sorry. Bisaya man god. Okay. So sa mga gusto mo ari, hala sige. Diri lang mo diri. Laag lang mo diri. Okay. So laag sa mi diri naputol akong tabi no kay kuan man nag-selfie man mi. Nya asa pa tadabi atong ituyok ato mga viewers. Okay, mga bay, lantaw lang mo diya ha. Asa man ta mangagi? Diri ta agi para makita nila. Wala problema mga lubong ang mga sapatos diha. Okay ra na. So, nasila yung mga kahoy-kahoy, akasya ba? Okay, dahil naapod sila di ay mga unsay nga nana. Life jacket. Isa man rong. Hala. Natuwad sa hangin. Okay, mo ni lahang mga kuan. Okay, naapod sila yung mga kuan di ay ridings. Unsa gitawag ani? Ano may ani? Paddle? Sige na day paddle diri mga bay no and mo lagi to mag-enjoy mo ana ang kuan kanus ka ta maka try ana murag nindot siya i-try. Pero sige. Kuha na lang. 500 paddle daw nila is 500 ang 1 hour. Okay, mo nila mga beach. Bay-ubay gyud ra mga katawan, mga kaisuunan kay Sunday man mga bay.
Okay, sige. Hala, kadagko sa balod. Oh, okay na niya. Nya, okay ra mo? Nga ni suroy ta? Karon, umano na nato niya itong suroy. Sige, kani siya, para asa man eh. Mo ni siya floating mat. Ah, sa floating mat. Oh, Mag 500 siya. 500. Ingon ato? Ingon ato, kato lagi oh. Nagsakay-sakay sila. Ah, oo, sige. Ah, musakay mo ani mo. Kuan ra mo ka ng... Ha? Asa? Hala, pwede na nilang enjoy ah. Where is Angel? Ah, sige. Tibason sa nila ato ang tour karon para makita ninyo mga bay, no? Mga tent. So, mao ni ang mga tent diri. Oh, pamili lang mo diha. Alright. Og once again, thank you so much Mactan New Town Beach. Og kang Ma'am Biron, og kang Madam Jenny. Diyos ko po, Rude. Oh, Sibyo Cabana, mao daw ni siya. So, what do you mean by Sibyo Cabana? So overlooking na siya sa Ah, overlooking sa dagat. O sige, tanawon daw nato bi. Kung sa feeling. Kay namay kuan, walay asa ni na space na available. So mo ni siya mga bay ang imong makita kung diri mo. Ah, di ba? La nice kayo murag na sa Boracay. Okay. Puti kayo ang kuan ang to na pud ang gada sa dako kayo ang payong love trip. Okay. Sige, go. Dayon, naapo sila yung mga tattoo diri oh. Naapo dai sila yung mga tattoo diha. Okay, dayon asa pa ta dapit? na ang store. Ha? Store. Okay, ang ilahang kuan mini store di nabud sila diha, sa mga kinahanglan ng mga drinks. And what else? Daghan ka. Basta daghan diha man. Oh, may unon naapo ko nakita ng mga sunglasses. Oh, Naapod. Okay. Oh, para sa unsa man isa? Sa water dog like sa naatay mga banana boat, jet ski, mga Ah, okay. mga rides. Okay. Muna ni kung namoy mga jet ski diha, pwede na day magdala. Or sa inyuhan na. Sa mua mag-rent Ah, lang. kung gusto nimo mag jet ski di ay, mo ni siya no. Oh, Nya, hala sige na aday diri pila rent ani madam? 3,500 3,500 pila ka oras? isa ka oras. O isa ka oras day mga bay no kung gusto mo mag jet ski. Usa ka oras 3,500. Uy, enjoy na ng usa ka oras. Uy. Kung tuyok-tuyok ra ka diha, tama na po diha. Oh, Di pwede mo lapas. siya dito nga side. Oh, og diri. Balik-balik lang. Tuyok lang ana diha. Okay, hala. Sige. Nya, asa pa ta dapit? Adto ta dito sa Okay, pagi ami kul ha. Likang sa mi ani mag Chinese garter sa mi. Okay. Dayon. Unsa pa ina diri? Unsa nang mga nakatabon diha green? Wala siya naman, sagbot na lang diya. Wala. Ah, sige, tama ra diri. Ah, tama ra siya diri mga boys. Nya nindot sa diri oh, pilay abang puyon inira. Mga 500 na siya. 500 table lang. Ah, sige, kung lamisa lang daw nangatikwang ng uban tungod sa hangin eh. Gusto kayong hangin karon. So di ara. Nya. So maura next siya mga bay no, tama lagi diri. So naay mga nag-jet ski oh. Nya nabo dito yung naglutang-lutang katong dito bilay bayad ato. Ah, pwede ra taman dito mo langoy. Oh. Sige, okay. O, dinira mga bay. So, kung gusto mong malingaw, mga ligo diri, na ay jet ski. Na ay pwede dito sa Pikas. Niligo lang. Okay. Pila entrance kay diri dam? kung weekend 200, weekdays 150. 200 day pag weekends and 150 pag weekdays. Okay. Mas barato day pag weekdays, no? So, laag na mo diri mga bay, ha? Diri lang niya, kung malaag mo diri, invite sa guninyo para makita sa ta. Charot! Bahalag busy kay ko, basta mang-invite mo na ako, tagaan dyan na ako time. Oh, sus, nagkagulyang gaming doang ate Irene, no, kabawa gina. Aro! Dara, Kuya Rini, nanasad mi diri ate Irene. Nanglaag, nasad mi. Partner na nako pero Miss Irene, katong usa di pa mukuyog na may bagong mami. Oh, naadi. O si Mami Beth. Basta mukuyog niya, hala, tora, nag-enjoy na sila taon dito. So, nasad mo yung mga salbabida? Para kuan. Dili lang rent
palit lang. Ah, Nasa palit ra di store. ay. Ah, okay, okay. Hindi na to sila paulamon sa kante. Sa unsa? Sila laman mga bata. Ah, okay ra? Oh, pwede ra. Daratay kuan. Oh, sige, salamat jud kay sa tanang mga kuan gipang hatag ang sani. Gipang avail ninyo sa amo ang free. Thank you so much. Sakay to sila dito. Unya, sige, magpaalam na tayo sa inyo. Sa mga gusto pong magpunta dito sa Mactan New Town Beach, welcome po kayong lahat dito. At hala, akong uyab to, alagi to dito. Laray, sa kilid, gano'n naka-stripe. Ha? Yung tawon. Lantaw to siya sa mga chikiting. Okay. Unya, magmukbang mi karon nya, okay ra? Mapil kag mukbang na mo. Busy pa man ka, mukbang pa. Mamahi, magkaon ba? Ang Ya, busy man mo kay naka-duty man di ay ka. duty lagi ni. Kinting Oh. Asa pa kagikan? taga suong ramang ko. Ah, doon ra di ay kaayo. Doon rami sa City Jail. Ah, okay. Hala, naunsa naman ni si Kuya, nagiyang naman. Hala, to ara. Ay, pwede ra di maghigda-higda ato niya, no? Pwede ra di maghigda-higda ng floating. Oh, pwede ra. Ah, tara oh. Ah, lutaw-lutaw. Sige. Ma'am Jenny, nagkuha na to sa floating para Hala, magbira to siya. Dako ra ba to? Daghan kayong salamat, Mactan New Town Beach. Makalingaw man di ay diri oh. Muratag na diri nagpiesta, nag-birthday, nagbanding-banding mga friends and enemies. Apelo lang yung enemies. May mood. Art. Palihog ko ato dito dong ha. Asa man? Oh, mauto siya ra mo ang pavilion. Ikaw mo eh. Housekeeping supervisor. Oh, Ato okay. si Ma'am Jenny, assistant operation manager. Aw, sus bugat man di kini akong mga higala diri mga bay no. Assistant Operation Manager o housekeeping supervisor. Oh, di ba? Salamat kayo. Lagan, kayong salamat niya. Wa pa mi nag-selfie ani, mag-selfie mi Okay na, Ma'am karon. Jenny. Oh, sige. Bye-bye mga bay. See you. Thank you so much sa panunood. Sana'y nag-enjoy kayo sa mga paligid dito. Maraming puno. Siyempre sa tabing dagat. Ayan. Maraming salamat po. Bye.